kasulatan, walay usa nga matarong, kay ang tanan nakasala. Dili sa buhat ni kita mamatarong, aron kita mamaluwas, si Jesus lang magaluwas. Walay hinungdan ng tanang kahimuan, kung dili ta mo salig sa kahitasan, kawang lang ang tanan. Tukuhi lang sa ligi ang gamhanan, nanagog na sa tibuok nga kalibutan, siya ang Diyos nga balaan. Singit ako siyang daigong ibayaw, upan sa pansayaw, pagkakpak sa imong kamot. Singit nga to sa langit, umiyaw sa walay kaulaw, tukso kauban ni Kristo. Singit awiti ang hari kasabi, siya musulti mismo sa kinabuhi mo. Singit ang tuwas langit, singit ang tuwas langit. Sumala sa balaan nga kasulatan, walay usa nga matarong, kay ang tanan nakasala. Dili sa buhat yung kita mamatarong, aron kita mamaluwas, si Jesus lang magaluwas. Walay hinungdan ng tanang kahimuan, kung dili ta mo salig sa kahitasan, kawang lang ang tanan. Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon, kay ang pagsulay ikaw gustong pukana. Apan ayaw kabalaka, ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himuha siyang bahandi, kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon, ang tao mabuhi dili sa panlamang, kundili sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko, maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan, nagikutlo sa balaang kasulatan. Mayong gabi, mayong pagkapaminaw. Welcome sa itong programang Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Nalaygon ang Dios sa matagusan nato kakinabuhi, nga paday nag-atiman o nag-amuma sa unsa may atong gikinahanglan. Sa tibok natong pagkatao, padayon ang Dios nagsupply. Iyatang gitagan o kadaugan, o iyatang gitagan kalampusan. Pusato sang pasalamatan, pasidunggan sa atong panangguban, ini mong programang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Magampo kita. Amahan namo nga Dios sa makagagahom. Nino sab kami amahan nagkayusa sa pagpasalamat kanimo, sa pagdahig pagpasinog kanimo labos sa tanan, sa pagpamati na usab sa imo mga mensahe. Nangandoy na usab kami nga makatunan namo ang mga pulong nga gikinahanglan namong ikinabuhi. Nangandoy kami nga among masabtan ang amo ang matag buluhaton sa among pagsunod diha kanimo. Pahinumdumi kami sa mga buluhaton nga angay namong himuon, samtang kami napas kalibutan. Bless kami sa among karong nga panag-uban. Amahan Dios sa makagagahom, among gipangayo ang imong pagpanalangin sa matagusan. We declare blessing in Jesus' name. Amen. O amen. Mahanaw sa lamang ang magpapi.
Mayong gabi, mayong pakiguban na usab sa ato nga programa ang pulong mo kinabuhi ko uban sa ato ang mga pinalanggang mga listeners sa ato ang FM Station 101.3. Mayong gabi, may pagpaminaw sa ato mga kigsunan diri sa Sardinia o Barangay Tolosa o Barangay diha sa diri dapit sa Santo Niño, no? Maayong gabi, may pagpaminaw ug maayong pakiguban sa tanan nga moriple sa ato nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Ang atorong hisgutan mga kaigsunan mahitungod ni sa atong kinabuhing Kristohanon. Alang nimo unsa man gyud ay ang bulhaton ingon nga kita Kristohanon. Unsa man gyud ay bulhaton nga nagpaila nga ikaw Kristohanon. Ato ng taganong pagtagad kinahanglan doon na tayo ikatubag na ining maong pangutana o mga mensahe nga ato karong pagkahisgutan para makita na to ang atong kaugalingon nga Kristohanon gyud atubangan sa Dios. Mayong gabi, may pagpaminaw sa ato mga tigsunan diri sa ato ang Barangay Sardinia. Ilabi na sa ato mga tigsunan diha sa Sitio Malaygang, diha sa proper Sardinia o sa ato ang mga tigsunan diha sa diri sa Sitio Tubod, no? Maayong gabi, may pakiguban. Salamat ko sa Ginoo nga nakiguban na usab ta sa atong programa tungod kay ani undang na ang dalugdog og kilat. Kay kung wala gyud mo undang ang dalugdog kilat sa pagbundak kaganinas ulan mga kigsunan mga alas 5 sa hapon unya bag-o pa lang gyud nga ning tulak human minan yapon maupoy pagtulak mga kigsunan unya nawagtang pod ang dugdog og kilat. Usas mga ilhanan nga mag-uban usab ta sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Mayong pagpaminaw sa atong mga kigsunan mga Binaraw family, mayong gabi, mayong pakiguban. Mayong pakiguban ni Brother Moses Cardinte ug sa tanan to mga kigsunan diha sa Sitio Linao, Brother Julius ug sa to mga kigsunan diri sa Sitio Kalugtugan. Good evening. Mayong pagpaminaw ilabi na sa to mga kigsunan nga naghatod ng mga mensahe diri sa ato nga programa. Walaygon ang Dios nga padayon magpanalangin sa tanan. Mayong pagiguban ni Joel Corisima, mayong gabi, Pastor Gideon, salamat sa Ginoo. Si Elizabeth de Dilicania, Pastor, mayong gabi, unsaon pag-apil sa imong programa. Kung ang imong gipasabot nga katong klase na to sa basic pastoral, chatining ako ang account, mo reply ko sa imong kuan kanang imong message. Kani mo'y chate kay para kuan kanang matubag tikaw o matagaan tikag panahon, no? Ako tekang gi-replyan sa akong account. Kanang account mo nay reply or kahat chate kay mao nay akong account active. Si Glory Donaire Fortuna, mayong gabi. Si Don Mau, mayong gabi. Pastor Gideon sa tanan. Si No Manlangan, mayong gabi diha nimo Pastor. God bless all from San Fernando Bukidnon, mayong gabi. May pagiguban sa ato mga kigsunan diha sa Fernando Bukidnon. Mayong gabi, may pagiguban ni Jerome Borden, mayong pagpaminaw ni Alonso Cota, mayong gabi Pastor. Watsingko from Barangay Kimato, Tabuli, South Cotabato. Salamat sa imong kinabuhi Pastor sa padayon nimo nga pagwali sa pulong sa Ginoo. God bless. Akong gihangyo matag-usa sa pag-share sa atong programa o paghatag og pagtagad sa atong pangutana. Din may ato rong hisgutanan mga kaigsunan nga unsa gyud ay buluhaton sa usa ka Kristohanon. Alang nimo unsa man gyud ay buluhaton ingon nga usa ta ka Kristohanon samtang buhi patas kalibutan. Si Albert Masaglang Matugol, matod pa sa shout out ko Pastor sa imuha diha. Salamat na pod
sa makapaminaw na pod kami sa imuhang programa Bahin sa Pulong sa Ginoo. Albert Patogol from Pulumulok sa Cotabato. Salamat sa pagbasa. You're welcome and God bless sa ato ang programa. Mayong gabi ni Rose Bisen. Amen. Thank you, Lord. Good evening, Pastor Gideon og sa tibok nimong pamilya. Ang Dios magapanalangin sa iyang mga pulong niing kagabion. Amen. No? Si Eileen, mayong gabi nimo Eileen, og Sister Josephine Vicente, mayong pagpaminaw, no? Sister Josephine diha sa Talibon, Bohol, mayong gabi og ang Dios magpanalangin kaninyo diha. Pangumusta ko sa imuhang papag mama. Og mayong gabi ni Rosa Jane, ato igsuon nga nanukad sa asa to dapit di mo po to Taiwan, no? Mali akong malimot po ani nagkapanyapon monta ko. Mayong gabi ni mo diha Sister Rosa Chain, no? Si Maite Managat, mayong gabi. Si Angelo Sasa, mayong pagkiguban. Si Glory Donaire Fortuna, Pastor request kog awit makalangit labot, galaygon ang Dios. Si Junard Madanga, pa-shout out ko Pastor from Davao, God bless. Si GPC Santiago, good evening Pastor Gideon, salamat nga naanapod karon. Request ko Pastor Kaksa, thanks Pastor. Atong tagaan usab, no, ug awit makalangit ang gi-request dire nga awit naguluhan og labot. Aton ni tagaan og pagtagad samtang padayon ta naghatag og panahon sa paghatag og pagbasa, no, sa inyong mga mensahe nga inyong gipaabot diri sa atong panag-uban. Awit makalangit diri sa atong programa nga nagdala sa uluhan or title Labot. Mayong gabi, mayong pakiguban ni Angelo Sasa. Ang usa ka Kristohanon pastor makita sa iyang mga buhat ug sa iyang pagpanginabuhi nga nahiuyon sa kabuton sa Dios. So unsa may buhat sa mga Kristohanon? Kinahanglan gyud nga masayod ta unsa gyud di ay buluhaton sa Kristohanon. Like example, unsa gyud ang buluhaton sa Kristohanon? Kanang magsigig reklamo simbahan, kanang sigig panaway o sigig pangaway mga pastor, kanang sigig pag-indigay sa iyang nahimo. Unsa may nahimo sad? Unsa may mga buluhaton gyud di ay sa Kristohanon? Pwede ba nimong ihatag ang kanang mga buluhaton like example, no? Salamat kaayo. Si Rufina Saints, maayong gabi pastor og sa tanan nga mga anak sa Dios. Salamat ding matahom nga kagabion. Si Brother Josepino Paran, maayong gabi pastor og sa tanang viewers. Sa imuhang pamilya, God bless Pastor Gideon. Request kog awit makalangit diha kang Hesus. Maayong nga pagiguban ni Hilda Loang. Good evening Pastor Gideon Candelario. I'm watching from Tambungan, Kandihay, Dalaygon ang Dios. Akong gidasig matag usa sa pag-share sa ato nga programa ug paghatag ug pagtagad sa atong pangutana sa atong panag-uban ining takna. Si Belenario Escape matud pa dalaygon ang Ginoong Dios. Ang buluhaton maong pagsangyaw sa pagkamaayo sa Ginoo ug sa maayong balita sa tanan sa bisan asang lugar sa kalibutan. Mayong gabi sa tanan. Salamat kayo sa imuhang pagtagad. Brother Belenario Escape Florentino, salamat kayo. Matud pa sa atong igsuon ang buluhaton pagsangyaw sa mayong balita. Ang pagsangyaw sa mayong balita nabuhat na ba ni sa usa ka Kristohanon? Imo na ba ning nabuhat? Imo na bining nahimo? Og kanus aba nimo ni mabuhat?
Maayong gabi ni Idelin Silivio. Good evening, Pastor Gideon. Ug sa tanan kauturan kay Kristo. Adi maayong gabi sa inyo, Jeha. Marag di po ko kabalong mahilonggo. Maayong gabi bitaw ni Adeline, no? Sister Lisel de Loso Sentina. Good evening, Pastor. Dalaygon ang buhi nga Dios sa kanunay. Maayong gabi ini mo diha, Sister Lisel. Kumusta mo diha sa gawas sa nason? Padayon ko nagampo alang ninyo o padayon ko nagapangayo sa Ginoo sa iyaha nga proteksyon alang kaninyo. Si Hilda Loang request kong song sa ngalan mo. Maayong gabi ni Hilda Loang. O maayong gabi usab ni Lai Char Escondi. Good evening, Pastor. Pa-shout out ko diri sa Balok, Valle Hermoso, Negros Oriental. Mayong gabi sa ito mga kigsunan diha sa Villa Hermoso, Negros Oriental. Ang Dios padayon magpanalangin kaninyong tanan. Mayong gabi sa mga Escondi family. Salamat kayo sa inyong pagtumbaya sa ato nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Mayong pagpaminaw ni Kalma Langta. Mayong pagkiguban Brother Gilon ni cyclist vlogger. Mayong gabi Pastor watching from Zambales. Mayong pakiguban ni Tatsuki Maluluyon Inok. Mayong gabi ini mo Pastor gikan ni Kalma Langta. Si Hilda Loang magbuhat sa kubuton sa Ginoo, magsangyaw sa mayong balita. So duha na ka mga igsuon nga ang buluhaton sa Kristohanon musangyaw sa mayong balita, dili bad nga balita, no? So nindot kayo ang mga nahibaw-an nakatunan sa atong mga kaigsuonan nga ang buluhaton gud ay sa Kristohanon mao gyud ay masangyaw ang mayong balita. Imo na baning nahimo kanus aba nimo ni buhaton ug unsa may gikinahanglan aron imong masangyaw ang mayong balita. Mayong pagpaminaw ni Dail Libitos. Good evening, Pastor. May pagpaminaw mato pa request kog song kon duna kay kalipay paksayaw Jubert Madera. Mayong gabi ni Mr. Sasa Pasa Morina Daitol. Good evening si Hiralin Wagas. Mayong pagpaminaw. Mayong gabi Pastor Gideon. Salamat sa Ginoo makanunayng pag-atiman sa matag-usan nato kakinabuhi. Ug ilabi na gyud sa imong kinabuhi Pastor sa tibok nimong pamilya. God bless ka natong tanan, Pastor, from Matina, Davao City. Mayong gabi may pakiguban ni Ginny Amumonpon. Mayong gabi Pas from Basak, Lapu-Lapu City. God bless you, Pastor. Minaw gyud baya ko ni salamat kaayo sa Ginoo kay naminaw wife. Sige nagyud ko kapaminaw nimo. Sige. May pagpaminaw ni Marlita Oliverio. Mayong gabi Pastor watching from Isabelite. Mayong gabi ni Anjing Mandanao ug ni Esther Pasa. Dalaygon ang Dios nga paday magpanalangin kanimo labi na gyud sa imong pag-share sa ato nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Ang imong pag-share sa ato nga programa usani ka sayon nga buhaton ug dunay ganti ang Dios kung imo ning himuon. Dalaygon ang Dios magpanalangin awit makalangit daksa diri lang sa ato nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Pasay
Mayong pagpaminaw ni Arenly Campos Mangyao. Mayong gabi ipasor shout out mi diri sa Neolite Campos family. Request kog song ikaw lamang. Si Jenaline ba Pulipog, good evening pastor. Salamat jud sa Ginoo sa imong mga pag-ampo namong mga OFW watching from Malaysia. Salamat sa sa Ginoo no sa iyahang pagtubag ug pag-atiman o paghatag sa atong mga hangyo alang kaninyong tanan, labi na gyud sa atong mga kaigsunan mga OFW nga nagkinahanglan gyud sila sa atong mga pag-ampo tungod kay naa sila sa layo kayong andapit o dili pareho o kinaiya ang mga tao, dili pareha diri sa ato ang nasod nga Pilipinas. Si Jenaline, salamat kayo Jenaline no, sa imuhang pagbisita o pakiguban sa ato nga programa. Request awit makalangit gitara gikan ni Elena. Si Pastor Gregorio Kering, maayong gabi Pastor Gideon watching from Hinunangan, Southern Leyte. May pagpaminaw ni Maria Presente. Si Florife Vlog, maayong gabi Pastor. Salamat sa imuhang pag-ampo kay nahuman na jud kog exam. Salamat kaayo sa Ginoo ma'am nga ang imuhang pag-exam dunay gyunay kaugmaon, dunay kalampusan ug pasalamatan gyud nato ang Dios nga naghatag og kadaugan. Si Joanna Okulampon si maayong pagpaminaw. Si Susana Pablio, good evening. Lorena Traya, mayong pakiguban. Dalaygon ng Dios nga pagpanayon sa pagpanalangin kanato. Sa ato karon nga panag-uban mga kaigsonan, atong hisgutan gyud kining buluhaton. Unsa gyud di ay buluhaton sa Kristohanon? Kon wala ta masayod og unsay buluhaton, ang mahitabo mga kaigsonan, dili ni wala kay pagpakabana sa pagpangandam or kumbaga wala gyud ka mangandam kay dili man kakabuhat sa mga buluhaton sa usa ka trabaho kung dili ka takos o dili ka makakaton. So kung wala ka masayod sa buluhaton, sigurado pod nga di ka kahimo sa pagbuhat kay wa magkamasayod gani sa mga buluhaton. Mayong gabi ni Rosbisin, daghan kaayo unta og ngayang buhaton isip usa ka magtotoo ni Kristo. Una, musunod sa pamaagi sa Ginoo og magpatinud-anon sa pagkakristohanon aron motubo og mahimong panalangin, makita sa wala pa naluwas og makakita pinasahi nila. Lahi ta taga kalibutan, disiplina ato makasangyaw sa Word of God og masangyawan. Sige, sa akong nasabtan nga kanang matinud-anon sa pagsangyaw, matinud-anon sa pag-alagad sa Ginoo. Si Marlene Gable, maayong gabi Pastor ug sa tanang nagsunod sa pulong mo kinabuhi ko. Ang pagtuman sa iyong kaubuton, pagsangyaw o pagdeklara sa iyahang tumong sa kinabuhi matag tao, mao ang kaluwasan. Salamat kay ni Marlene. Si Risa Montigo, mayong gabi Pastor, shout out ko sa ako Pastor Lare nga taga Surigao del Sur, Purok Utso, Karumata, San Miguel. Request ko kanta Pastor ang gugma mo. Salamat Pastor, dalaygon ng Ginoo. Mayong gabi ni Pastor Lare. No, salamat kaayo sa inyohang kinabuhi. Ug maayong pagpakiguban ni Rick Lazaga Artaho. Good evening Pastor, watching from Davao City. Now ato rong hisgutan mga kaigsunan, unsa gyud ang buluhaton sa Kristohanon? Kung og kinsampod ang makatabang kaniya aron mahimo siyang andam alang sa maong buluhaton. Pila pod ka tuig isa gyud mahimong andam ang tao. Siguro mo ingon na ta mga kaigsunan, dili ta ka siguro kung pila gyud ka tuig isa ta maandam alang sa buluhaton. Nang atong hinumduman mga kaigsunan, ang mga buluhaton diha sa Kristohanon nga mga pagpangalagad sa Dios, dili sayon. Dili basta-basta nga isalig sa tao. Mga igsuon kos Ginoo, dili gyud na basta-basta.
Dunay mga pasidaan ibin ang mga apostoles kaniadto nga diin mabasa nato sa sulat ni Apostol Pablo diha sa ikaduhang Timoteo kapitulo 2 naaman is versikulo 1 ug 2 pa siguro to. Ako sa ning ihunong ang ato ang sunata unya atong ipadayon na ang paghisgot niini. Ikaduhang Timoteo kapitulo 2, mga kaigsunan, kining gitawag og maayong sundalo ni Kristo. Ingon dinhi busa anak, pagmalig-on pinaagi sa grasya nga nabatunan nato diha kang Kristo Hesus. Itugyan sa mga tawo nga kasaligan ang imong madungog nga akong giwali atubangan sa kadaghanan aron kini itudlo usab nila sa uban. Dinhi giklaro mga kaigsunan, si Apostol Pablo nagsangyaw sa maayong balita. Nagtudlo sa mga butang nga gikinahanglan gyud nga makatunan sa tao nga nagtuog Dios. Usa sa nagtuo sa panahon nga nagsangyaw si Apostol Pablo kini si Timoteo. Usa ka batan-on nga ang iyahang nabatasan maong pagbasa sa Biblia. Nga kinahanglan pod nato nga susihon ang atong kaugalingon kung unsa poy atong nabatasan niining katapusang mga adlaw. Kay kung unsay atong nabatasan tuaw usab ta gamiton sa Ginoo. Ang nabatasan ni Timoteo mga kaigsunan atong mabasa diha sa ikaduhang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 15. Nga gikan sa pagkabata si Timoteo nahilig na gyud siya or iyan ang lifestyle ang pagbasa sa Biblia. Ug sa iyang pagbasa nakita ni Apostol Pablo nga nakadawat siya og pinasayng kaalam sa iyang pagbasa sa Biblia. Og si Apostol Pablo padayon nga nagsangyaw sa mayong balita, si Timoteo sad padayon nga nagpaminaw sa mayong balita. Og pakita dinhi mga kigsunan nga dunay sugo si Apostol Pablo ngadto kang Timoteo. Ang pinakaklarong sugo ni Pablo ngadto kang Timoteo kining pulong pagtugyan. Ingon dinhi mga kigsunan, itugyan sa mga tawo nga kasaligan ang imong madungog nga akong giwali atubangan sa kadaghanan. Ang pulong pagtugyan mga kigsunan naghisgot ni sa pulong pagsalig. Isalig ang maong mensahe. Ang tugyan o ang pagsalig nagpakita ni sa pulong paghatag. Ang unsa may nadungog ni Timoteo sa wali ni Apostol Pablo, kinahanglan ihatag ni Timoteo ngadto sa mga taong kasaligan. Gipakita usab ni Apostol Pablo nganong kinahanglang buhaton ni Timoteo ang maong paghatag o pagtugyan sa mga mensahe ngadto sa mga taong kasaligan. Ang gipakita ni Apostol Pablo aron ila usab kini itudlo ngadto sa uban. Mao ba kini ang nabatasan og nahitabo sa mga kasimbahanan ni atong pagpangalagad karon sa Ginoo? Ato kunong tan-awon ang mga kasimbahanan. Tan-awa kuno ang inyong mga simbahan. Diin kamo giwalihan, diin kamo gidala sa Dios o kaha nakaila sa Ginoo. Tan-awa kuno ang inyong simbahan o kaha ang ubang mga simbahan nga naghisgot nga sila nagtudlo sa pulong sa Dios. Naghisgot nga magsasangyaw sila sa pulong sa Ginoo. Nawatong inumduman kung giunsa pagdumala ang simbahan, mauusab ang makita nato diha sa mga tao nga nagsimba sa Dios anang maong simbahan. So ang kahimtang sa tao maunay musugilon sa mga pagtulunan nga gisangyaw diha sa simbahan. Kung unsa ang makita nato sa mga tao
Ni anang maong simbahan, maunay ilahang pagtulunan. Maunay ilahang ginatudlo. Mauna nga atong susihon mga igsuon ug tan-awon kung haumba ang nahitabo karon sa atong mga kasimbahanan sa gipakita ni Apostol Pablo. Makita ba nato diha sa atong simbahan? Kay kanang inyong simbahan, akong simbahan. Ang akong simbahan, inyong simbahan. Kay ang inyo ug ang akoa mga igsuon gikan sa Ginoo ug para lamang sa Ginoo. Sa daling istorya, walay imo, walay ako, walay ako, walay imo. Ang inyong simbahan, ang simbahan nato dire ato tanan. Kay ikaw ug ako usa lamang sa Ginoo. Wa tay laing Dios, wala tay laing Ginoo, wala tay laing manluluwas. Pareho ra gyud ang ato ang gituhan. Ug pareho ra sad ang Biblia nga diin nagtudlo sa ato ang kinabuhi. Pero diha sa matag simbahan dili pareho ang pagdumala. Siguro mga kaigsunan na ay mga simbahan ron nga ang mga sakop diha sa simbahan igo na lang sa paglingkod maminaw na yung paghuman pauli. Maunay nahitabo mga kaigsunan sa daghang mga kasimbahanan nga kun ang tao matag Domingo makalingkod makasimba ra didto ug maminaw Kristohano na. Pero ang tinuod nga Kristohanon nga gipakita sa Biblia na ay nakatunan. Usa sa mga nakatunan gyud sa usa ka Kristohanon mga buluhaton diha sa simbahan. Siguro mo ingon ta mga kaigsuonan sagdi lang Pastor Gideon, lahi-lahi man ang pagdumala sa matag simbahan. Pangutana, lahi-lahi ba di ay ang gitudlo sa Dios diha sa Biblia? Nagkasumpaki ba ang mga pagtulunan sa Dios diha sa Biblia? Lain-lain ba ang gipakita o gitudlo sa Dios nga mga pamaagi diha sa Biblia nga mo'y atong gikinahanglan nga makatunan aron kita mahimong Kristohanon sa atubangan sa Dios? Kay kung imong tan-awon mga kaigsunan ang mga simbahan kaniadto, daghan kayong mga nagdumalag simbahan nga ang mga sakop sa maong simbahan di gani kabalong mo pasalamat. Pila na katuig nga nanimba, naglakaw og usa ka oras, unya mulingkod didto, mukanta dahing ampo, pero di da ito kabalong mo pasalamat. Hangtod na matay. Naunsa gyud ay buluhaton sa Kristohanon. Igo na ba mga kaigsunan ang pag-adtog simbahan? Hangtod matigulang wa gay makatunan. Doon na pastor, doon ay nakatunan Pastor Gideon ang pag-adto ng simbahan. Mga igsuon, ato kunong tan-awon ang gisulti o gisulat ni Apostol Pablo nga magsugilon kanato o magpakita kanato sa atong buluhaton ingon nga kita Kristohanon. Kinsa may mutabang nato aron ato makatunan ang buluhaton. Kinsa man ang musugilon nato ug kinsa man ang gipadala sa Dios aron pagsugilon kanato, pagtudlo kanato aron ikaw ug ako mahimong masinangkapan, mahimong andam
sa mga buluhaton nga magpakita nga ikaw Kristohanon. So atong tan-awon mga kaigsunan, ang sulat ni Apostol Pablo diha sa Epeso. Epeso Kapitulo 4. Ang Epeso Kapitulo 4, nagdala siya og tema nga awhag sa panaghiusa. Kay bisan gani sa panahon ni Apostol Pablo, iyang makit-an og masaksihan nga ang mga simbahan kaniadto nag-ihanay ra og kana bitaw nag-ihanay na lang yung pamaagi. Lain-lain pong kahimtang sa panahon ni Apostol Pablo. Wala gihapon magkahiusa. So atong tan-awon ang sulat ni Apostol Pablo diha sa Epeso Kapitulo 4, sugod das versikulo 11 hangtod sa versikulo 12. Ang mga gasa niya mao nga ang uban iyang gihimong mga apostoles, ang uban mga propeta, ang uban mga tigsangyaw sa mayong balita, ang uban mga pastor, ug ang uban mga magtutudlo. Versikulo 12, gihimo niya kini aron pag-andam sa tibok katawhan sa Dios alang sa buluhaton sa Kristohanong pag-alagad, aron motubo ang lawas ni Kristo. Atong kuhaon kanang pulong buluhaton, kanang giingon ni Apostol Pablo diha nga alang sa buluhaton sa Kristohanong pag-alagad. Kana di ay Kristohanon nga mga lagad sa Dios, kinahanglan di ay siyang maandam sa buluhaton. Naunsa may mga buluhaton nga kinahanglan magbansa ita, kinahanglan andam ta. Kay kung dili ta andam mga kaigsunan, dili gyud ta angayan sa mga buluhaton. Unya gipakita diha sa maong sulat nga ang dunay katungod ug dunay kaakuhan sa pag-andam sa mga tao diha sa simbahan, ang mga tao nga nagkabaton og gasa gikan ni Kristo. Ang mga apostles, mga propeta, mga ebanghelista, ug ang mga pastor, mga magtutudlo. Sila ang dunay kaakuhan, katungod, responsibilidad sa pagtudlo sa katawhan sa Dios sa matag simbahan. Ang ilang itudlo mao ang pag-andam sa mga tao para sa Kristohanong buluhaton. Unya sa diha nga maandam na ang mga tao mga kaigsunan, diha gipakita nga mutubo, buti pasabot mudaghan ang sakop sa lawas ni Jesus Christ. Mudaghan mo multiply ang mga Kristohanon. Sa sulat ni Apostol Pablo ngadto kang Timoteo, dito kipakita mga kaigsunan ang buluhaton sa mga tao diha sa pag-alagad sa atong Ginoo, mao ang pagsangyaw sa mensahe. Si Jesus miingon diha sa Juan Kapitulo 14, versikulo 12, si Jesus miingon, mao kini ang tinuod, ang mutuo kanako magbuhat sa akong mga buhat. Sa Lucas Kapitulo 4, 18, 19 man siguro na, para ako ang masiguro gyud, ako gyuning basahon. Buhat 14, buhat 4, 18 hangtod sa 19. Dinhi gipakita matod pa ang Espiritu sa Ginoo niya kanako. Si Jesus miingon, gidihugan ako niya aron pagsangyaw sa mayong balita ngadto sa mga kabus. Gipadala ako niya aron pagsangyaw sa kagawasan ngadto sa mga binihag ug pagpasiguli sa pagpananaw sa mga buta, pagpagawas sa mga dinagdaog, pagpahibalo sa tuig nga ang Ginoo muluwas sa iyang katawhan. So dinhi giklaro mga kaigsunan
ang rason nga gidihugan si Jesus Christ aron pagbuhat sa mga bulaton ug usa sa mga bulaton nga gipakita diha pagsangyaw sa mayong balita. Dili ang bad nga balita. Maayong balita, dili dautan nga balita. Ang gisangyaw sa atong Ginoong Hesukristo maayong balita. Kadaugan mga igsuon nga mensahe ang gisangyaw ni Jesus Christ. Og si Jesus mingon, ang ilhanan sa tao nga mituog kanako, nagsangyaw sa akong gisangyaw. Nagbuhat sa akong gibuhat. Dili ta kasangyaw og dili ta kabuhat kung dili ta andam. Pero hangtod kanus-a or pila ka tuig ang tao or pila ka tuig gikinahanglan aron ang tao maandam. Kung imong tan-awon gyud ang Biblia mga kaigsunan, wala maghatag og insaktong tuig ang Biblia kung pila ka tuig isa maandam ang tao. Masangkap ang tao sa mga buluhaton sa Kristohanong pag-alagad. Dili maayo mga kaigsunan nga sa atong pagkakristohanon o diha sa inyong simbahan, igo na lang gyud pong kanang musimba, mulingkod dayong pagkahuman pauli. Ang gipakita didto ni Apostol Pablo didto kang Timoteo nga kinahanglan dunay buhaton si Timoteo. Ug sa diha nga iyan ning himuon, diha pod gipakita nga ang mga tao nga makadawat sa mga mensahe gikan ni Timoteo magbuhat pod sumala sa gibuhat ni Timoteo. Sama nga gibuhat pod ni Pablo. So ang gibuhat ni Pablo, buhaton ni Timoteo, ug ang buhaton ni Timoteo, buhaton pod sa mga tao nga midawat o mintuo kang Kristo. Ug mao ni ang atorong hisgutan, mauba kini ang nahitabo sa mga simbahan karon. Sa inyong simbahan, mao na ba ang nahitabo? Daghan mga igsuon nga wala kayo kana bitang wala makaapas or wala masayod ni ining maong mensahe. O gusto sa Ginoo mga igsuon nga ato ni siyang masabtan, ato ni siyang masayran sa ato ang pagpangalagad sa Dios. Kay kung dili nato ni masabtan mga kaigsuonan, lisod usab nato ning buhaton. Kay kung dili nato masabdan ang usa ka butang, dili gyud nato mabuhat ang unsa man unsa gyud ang angay natong himuon. Ang usa ka tawo nga nagtuo Ginoo ug wala say nabuhat, mga igsuon, ang gipakita sa Biblia sa tao nga tinuod nga nagtuo, dili lamang kutob sa pagpaminaw. Si Jesus milig-on usab niini pinaagi sa sulat ni Apostol Lucas diha sa Lucas kapitulo 11 bersikulo 28. Ato ning tan-awon og mauban ni Lucas 11:28. Dinhi gilig-on Hesus. Apan si Jesus mitubag, bulahan hinuon sila nga namati sa pulong sa Dios og nagtuman niini. Timan si Pablo nagwali ngadto kang Timoteo, si Timoteo nagwali ngadto sa uban ug katong uban nga giwalihan nagwali usab niini ngadto sa uban. Pero ang gipakita didto sa ikaduhang Timoteo kapitulo 2 1 hangtod sa 2, ang gipakita didto mga taong kasaligan. Hangtod kanus-a mahimong kasaligan ang tao.
Nya si Jesus miingon, ang tao nga kasaligan sa gamayng butang, kasaligan siya sa dagkong butang. Dili basta-basta ang tao nga mahimong kasaligan kung wala siya maandam. Og ang tao nga kana bitaw ang gipakita diha sa pulong sa Dios pinaagi ni Apostol Pablo nga ang makaandam sa tao mao ang mga taong gigasahan sa atong Ginoong Hesukristo. Ang mga pastor, ang mga magtutudlo, ang mga magsasangyaw sa pulong sa Ginoo, sila ang dunay katungdanan sa pagtudlo aron ang mga katawhan sa Dios masangkap, maandam alang sa buluhaton sa Kristohanong pag-alagad nga mo resulta nga ang lawas ni Jesus mutubo, muuswag, mulambo, mudaghan. Kay kung dili ta makakaton og dili ta mahimong anda mga kaigsunan, dunay mensahe diha sa Hebreo kung asa kita nahisama kung dili nato buhaton ang mga buluhaton diin kita gitudlukan. Hebreo Kapitulo 5. Ang Hebreo Kapitulo 5 mga kigsunan diha sa 11 daay konteksto or tema naghisgot og pasidaan aron dili mahimulag. Dias bersikulo 11-12 hangtod sa 14 nag-ingon, daghan ang atong ikasulti bahin niining butanga. Apan lisod kini ipasabot kaninyo tungod kay dugay kaayo kamong makasabot. Dugay na unta kamong mahimo nga mga magtutudlo, apan hangtod karon nagkinahanglan pa kamog magtudlo kaninyo sa unang mga leksyon, mahitungod sa mensahe sa Dios. Gahi na unta ang angay ninyong kanon, apan hangtod karon nagkinahanglan gyapon kamo gatas. Ang nagkinahanglan gatas bata pa, og walay kasinatian bahin sa maayo ug sa dautan. Apan ang gahing pagkaon alang sa mga hamtong na nga nakabansay og nakagamit sa ilang igtitilaw aron pag-ila sa kalahian tali sa maayo ug sa dautan. So diha giklaro mga kaigsunan nga sa unang panahon daghan po ay nga mga Kristohano o magtotoo nga dili gyapon hamtong. Daghan nga mga Kristohano nga bata gyapon. Kung dunay mga pagsulay daling maluya, bata daling maulog-ulogan. Kung hunghungang lang sa mga tao nga lahi og pagtuo sa Biblia, madala dayon. Maunay gipakita ni Apostol Pablo mga kigsunan. Kinahanglan gyud ang Kristohanon nga nagtuo Ginoo, kinahanglan gyud nga mutubo ang iyang pagtuo. Dili igo nga maluwas lang ang tao sa sala, kundili kinahanglan gyud nga mutubo ang tao mahitungod sa kahibalo, mahitungod sa kinaiya, sa pag-alagad diha sa atong Dios nga gipahimutang diha sa mga simbahan. Ingon ang mensahe mga tigsunan nga dugay na unta nga kamo mahimong magtutudlo, pero matud pas mensahe apan bata gyapon mog espiritu, bibi gyapon mog espiritu, gusto lang gyapon mo sa kapagdawat, dili sa pagkontribute. Kanunay lang gyapon magpatudlo, kanunay ra gyapon mga kaigsunan
sa pagpaminaw sa pulong sa Dios pero wala pod mo sangyaw ani ngadto sa uban. Ang Kristohanon mga kaigsunan kinahanglan gyud nga mutubo, muuswag, muhamtong. Kay ang taong hamtong mga kaigsunan, number 1 nga atong makit-an sa tao nga hamtong na ay pagpugong sa kaugalingon. Na ay pagpugong sa kaugalingon yang una-una, sa iyang kaugalingon nga kasing-kasing, iyahang pagbati, makapugong siya sa iyahang baba. Ang Kristohanon nga hamtong mga kaigsunan, naagyod siya'y kinaiyang mapinugnanon. Ut ipasabot, dili siya makasala. Makapugong man siya. Apan ang tao nga dili makapugong, sayon kaayo nga makabuhat og sala. Ang usa ka taong hamtong mga igsuon, nga dili lamang kutob sa pagpaminaw kundi mingtubo siya mahitungod sa kaybalo sa pulong sa Dios. Ang taong hamtong makailana sa kamatuoran o mensahe nga dili kamatuoran. Ang taong hamtong mga kaigsunan, dali siyang makasabot sa kaubuton sa Dios og sa mga buhat nga dili kabuton sa Dios. Pero ang mga tao nga dili hamtong, ulu-uluhan ra nilang kaugalingon og patuohon nga kabubuton gyud sa Ginoo. Daghang mga Kristohano moingo nga nakabalita nga oy namatay man ang kuan. Katusi kuan. Moingon dayon akabubuton na gyud si Ginoo. Time pa unsa may namatyan. Nahubog bangga. Akabubuton na gyud si Ginoo. Ilahang patuhon ang ilang kaugalingon nga kabubuton sa Ginoo tanan. Dili sila kaila sa mga panghitabo kung kabubuton ba ni sa Ginoo o dili kabubuton sa Ginoo. Kay dili tanang panghitabo gustos Ginoo. So unsaon man aron ang tao gyud muhamtong, mutubo, maandam diha sa pagpangalagad sa Ginoo. Kinahanglan siyang walihan. Matag Domingo kinahanglan makadungog sa gwali. Pero dili lamang igo sa pagpaminaw, kundi duna say buhaton aron ang iyang nadunggan nga mga mensahe iyang makatunan o iyang ma-apply. Usa sa mga gikinahanglan gyud sa usa ka tawo nga nahimong Kristohanon aron mas makakaton sa pulong sa Dios. Daghan mang mga pamaagi pero dunay mga nindot nga mga idea nga kinahanglan dili gyud ka malimot. Muingon ko nga dunay kalahian sa usa ka Kristohanon nga igo rang maminaw nga way gibuhat kaysa Kristohanon nga naminaw pero duna say gitiknot. Nagtiknot siya ba? Iyahang timan-an ang mga bersikulo, ang mga mensahe, ang mga punto sa mga mensahe iyang gitun-an, iyang ginasulat. Sa unahan sa iyang kinabuhi, moingon kong layo sila kaayog kalahian kaysa tao nga sige rag paminaw, way gibuhat. Sa kadaghang mga simbahan, mga kaigsuonan sa atong nasod, daghan na unta nga nahimong magtutudlo. Pero ang nakapasubo lang sa panahon ni Apostol Pablo yung nakita nga bisan gani sa atong panahon karon, daghan kay mga simbahan nga ang mga nanimba igo lang gyud sa pagpaminaw.
hangtod na tiguang, hangtod na ngamatay, maglisod na gani sila kung ang pastor na matigulang o niya mamatay. Maglisod na sila pangita ug laing muwali. Mag-hire na sila pastor. Kay nganuman, walay kaantigong muwali nga unta maumanay trabaho sa mga Kristohanon. Maumanay trabaho gyud sa mga Kristohanon kay ikaw ug ako nagdesisyon ta nga mosunod ni Jesus Christ. Asa man ta mosunod ni Jesus Christ? Sa iyang trabaho. Ang trabaho ni Jesus Christ ang pagsangyaw. Ni desisyon ta musunod ta ni Jesus Christ. Unsa may atong gisunod ni Jesus Christ? Ang iyang buluhaton. Ang iyang buluhaton, ang pagsangyaw, ang pagpahibalo nga dunay mo balik, dunay mo abot. Mangutan ako, sa inyong pagkakristohanon, hangtod karon, inyo na bang nabuhat kining mga buluhatuna nga gipakita karon sa Biblia? Ang pagsangyaw. Kung dili ta kaantigong musangyaw, ang mahitabo mga kaigsunan, dili usab ta kasaligan. Kay ang tao nga kasaligan, mga kaigsunan, kantigo siyang mubuhat sa mga buluhaton nga gibili ni Jesus Christ. Hinumdumi mga kaigsunan nga ikaw ug ako usal kalawas ni Jesus Christ. Pastor, lain-lain man og pangsyon ang lawas nga gisgutan ni Jesus Christ. Matud pa ni Apostol Pablo, dili tanan mata, dili pud tanan ilong, dili pud tanan dalunggan. Lain-lain og buluhaton ang bahin sa lawas ni Jesus Christ. Asa man ta mga kaigsunan, gipahiluna. Asa man ta gipahimutang diha sa lawas ni Jesus Christ. Didto ba ta gipahimutang sa lawas nga walay trabaho? Igo lang sa pagpaminaw nga way gibuhat? Kung maghisgot ta mga kaigsunan tanang bahin sa atong lawas, nakapangsyon na dapat. Doon na yun ay trabaho. Ang trabaho sa mata, tigtanaw sa pagkamaayos Ginoo. Ang trabaho sa dalunggan, mao ang pagpamati. Mao ang pagdawat sa mga minsay sa Dios. Ang tao nga midawat sa minsay sa Dios, doon na po'y gibuhat. So diha giklaro mga kaigsunan nga kinahanglan gyud nga mutubo gyud ta. Kay matud pa ni Apostol Pablo, dili maayo nga ang Kristohanon kanunay rang magbalik-balik sa unang ang sa mensahe. Kana rabitaw sigig padawat, sigig paghinulsol, hangtod mga matay, sige ra gyud hinulsol. Sigig buhat og sala, kinahanglan pong walihan, kinahanglan kang maghinulsol. Pagkasunod bulan mauragyapon ang mensahe, brad, kinahanglan kang maghinulsol og balik sa Ginoo. Wa gyud makit-i ang pag-uswag. So dili gyud maayo mga kaigsunan nga ang usa ka Kristohanon dili motubo. Kay ang tawo nga dili motubo, di makapamunga. Ug ang tawo nga dili makapamunga, kung imong tan-awon sa sambingay nga gihisgutan ni Jesus Christ, pulungan siya or putlon siya. Dili kay pulungan, putlon siya. Kabantay mo anang mga Kristohanon o mga taong walay bunga, dili na
madasig bisan gani sa adlaw Domingo. Murag lisod na kaayo alang nila ang pagsimba. Lisod na kaayo ang pagbasa bisan lamang gani sa usa ka bersikulo sa Biblia. So kinahanglan mga kaigsunan, mutubo gyud ta. Muhamtong gyud ta para ta makapamunga. Ang mga gipakita sa Biblia sa kinabuhi nga Kristohanon nga mihamtong o mitubo, miuswag mga kaigsunan, mao katong mga tao nga nagkinabuhi diha sa kayag, nagkinabuhi diha sa pagkabalaan, nagkinabuhi diha sa pagkamatarong. Mga Kristohanon, mga kaigsunan nga di ka kakita o di ka kadungog og mga reklamo, pero kanunay naglihok. Mga Kristohanon nga dili nimo makit-an nga naghulat, kun dili padayon nga naghimo sa ilahang katungdanan. Kaya daan may mga Kristohanon, mga kaigsunan, mag-agad-agaray. Makita nga ang usawa po'y gibuhat, moingon pod nga di po ko palupig, oy. Di po ko mabuhat. So ang Kristohanon, mga kaigsunan nga mingtubo, miuswag sa pagpangalagad mga igsuon, doon na gyud say gibuhat. So unsa may mga pamaagi aron ang usa ka Kristohanon mahimong maandam masinangkapan alang sa Kristohanong buluhaton. Una, pagtuon gyud sa pulong sa Dios. Mao ba kini ang nahitabo karon sa mga kasimbahanan? Mao ba kini ang nabatasan sa mga taong nagtuo karon sa Dios? Nagtuon ba kaha sa pulong sa Ginoo? Kung nagpasalamat ko mga kaigsunan sa may-aging Domingo, nga dunay usa ka inahan nga miisa, pastor nagbasa na kog Biblia. Wow. Lipay ko mga kaigsunan nga kaniadto wa gyud ni basa-basag Biblia. Pero karon nga nahimo ng Kristohanon, nagbasa na gyud Biblia. Ang tinuod nga Kristohanon, nihatag yung panahon sa Biblia. Muna'y mga Kristohanon nga nagtubo diha sa pagpangalagad sa Ginoo. Nagtubo ang ilahang espirituhanon nga kinabuhi kanang nibasa kas Biblia. Unya nindot pagyud kayo kung nagbasa ka, nagpatudlo ka, kanang naabi panahon nga mangutana ka, unya ayaw gyud mo og kaulaw sa inyong pastor o sa inyong mga leader diha sa inyong simbahan. Kung doon na mo'y mga gikalibgan diha sa Biblia, pangutana ra gyud mo. O kaha sa inyong isig ka magtotoo diha sa simbahan. Kung alanganin, mas maayo, ipaabot yun na sa mga nagtudlo diha sa inyong simbahan. So ang pamaagi mga kaigsunan aron motubo ug mohantong ta, maandam ug masangkap ta diha sa Kristohanong buluhaton, pagtuon gyud sa Biblia. Pagtuon sa pulong sa Ginoo. Kung wa kay tuntuon, wa kay basa-basa, ayaw na lang pod ilara ang imong kaugalingon nga magpatuo kang hamtong pud ka. Kang tinuod nga hamtong, mihatag yung panahon sa Biblia. Ikaduhang pamaagi mga kaigsunan aron mo hamtong ta ug masangkap ta, maandam ta diha sa Kristohanong pag-alagad, moapil gyud ta sa mga buhat diha sa simbahan. Dili lang maghulat nga pugson ta o dasigon ta, kundili mangita tag pamaagi aron makatabang og mahimong kaabag sa buluhaton sa simbahan.
usa sa mga pamaagi mga kaigsunan aron makaapil gyud ta sa buluhaton diha sa simbahan, kinahanglan naatay igahin nga oras kaantigutang mo gamit na sa panahon. Sa lain nga mga pulong, kinahanglan doon na tay time management. Doon na tay time nga gigahin para mahimo tang kaabag diha sa simbahan. Kay diha sa simbahan daghan kay nagbuluhaton. Labi na mga kaigsunan sa mga simbahan nga layo kayo og mga materyales. Lisod pod kaayo mga kaigsunan kung naamoy simbahan pila na katuig wala gyapon maisli ang unsa may dapat na ilisan. Daghan kong mga naagian nga mga simbahan mga kaigsunan, makakita ko na ay miuswag. Unya naapoy mga simbahan nga makahibulong ko nga ang mga sakop ni ini maong simbahan mga negosyante. Unya dagko kayo ang ilahang mga negosyo. Pero ang ilang simbahan nagpabiling kawayan. Masakitan ko nga magtan-aw mga kaigsunan nga magsudong tungod kay ang ilang mga sakop mga negosyante. Dagko nga mga nindot kay mga sakyanan. Pero sa diha nga nahimo ng speaker sa ilang mga simbahan, naunsa man nga ang simbahan kawayan. Unya sa dihang gidala ko sa ilahang balay, grabe murag palasyo. Makaingon ko mga kaigsunan nga asa man di ay ang pagpakabana sa mga tao ni ining maong simbahan. Kang tinuod nga mingtubo kas pagpangalagad sa Ginoo o gibuhat nimo ang imong desisyon diin mi desisyon ka, Lord, I have decided to follow you. Makit-anas imong kahimtang diya sa imong simbahan. Kinahanglan mo apil gyud ta sa mga buluhaton sa simbahan. Dili kay maghulatlag dasigon o pugson, kundili mangita tag pamaagi aron makatabang makaabag diya sa buluhaton. Ayaw pasagdahin ninyo ng inyong simbahan. Ayaw ninyo na tanawa lamang. Kinahanglan mahimo mong kabahin sa mga buluhaton diha sa inyong simbahan. Daghan kaayong mga simbahan, mga kaigsunan nga akong naadtuan, na ay mga simbahan nga malipay ko, muhilak ko sa kalipay, kay giatiman pag-ayo. Unya mingon sila, pastor, abi nimo, dili lang ni maoy nani inig ka anniversary o Thanksgiving. Bisag walay anniversary o walay Thanksgiving, inani na gyud ang dagway sa among simbahan. Kay doon naman ko'y mga simbahan nga manindot ra kong Thanksgiving, limpyo kayo kong anniversary. Pero kung wala na gani ang Thanksgiving, manulod na po ng mga taig kanding. Wala na pod magtagad. Mura ba og mulimpyo rag na ay mga bisita. Kinsa madi ay ang pinagkanindot. Og pinaka kana bitawng gikahinaman ang presensya sa mga bisita or presensya sa balang espiritu. Usahay wala kayo matagaig pagtagad sa mga tao kining mao nga kana bitawng kahimtang sa simbahan. Manindot ra kung naay anniversary. Manindot ra kung naay mga Thanksgiving. Labi na kung mayor, politika ang mo bisita, maahat lagi kanindot. Unya, kung mahumana ang anniversary, back to normal. Wala na pod ang kanindot sa simbahan. Naunsa man di ay ang gikahinaman nga mubusita diha sa inyong simbahan. Kinahanglan ang simbahan mga kaigsunan o tigumanan, kinahanglan magpabilin siyang
nindot bisan kung wa pay anniversary. Nya kinsa man ang dunay responsibilidad, ang mga wala magtuo, ang dili magtotoo, kamo nga gibutang sa Ginoo diha sa inyong simbahan. Kamo nga gidala sa Dios diha sa inyong simbahan, atimana ang inyong simbahan. Tabangin ang inyong pastor, kay kung inyo nang gibuhat, wala ninyo na buhata sa inyong pastor, kung dili gibuhat ninyo na diha kang Kristo. Mateo 25, sugod 31. Kung unsay gibuhat ninyo sa mga ubos nga igsuon ni Jesus Christ, gibuhat na ninyo ni Jesus Christ. So kung naamoy simbahan diha, ato mga kaigsunan nga nas Mindanao, ato mga kaigsunan nas Bisaya o sa Luzon, ibin diha sa dapit sa mga Hilonggo, o ato mga kaigsunan nga nas abroad, tumbayaa po ng inyong simbahan. Lilia po panagsa ng inyong simbahan, ipakita pod ang imuhang paghigugma diha sa inyong tigumanan. Kinahanglan muapil ka sa mga buluhaton. Kinahanglan manginlabot ka, dili kay manghilabot, manginlabot ka sa mga panginahanglanon diha sa inyong simbahan. Sahay mo gawas ra ang kana bitang panalangin kung hapit na ang anniversary. Kung walay anniversary, kahuman, back to normal. Dili maayo mga kaigsunan nga kanang isa ra mo nindot ang simbahan, limpyuhan, isa ra pintal-pintalan or atimanon kung naay mga bisita. Kisa man day importante ninyong bisita? Mga tao, di ba ang presensya man sa atong Dios? Sa matag Domingo dapat nindot mga kaigsunan ang atong simbahan. Sunod aron muhamtong ta, dili lang igo sa pagtuon sa pulong sa Dios, dili lang mga kaigsunan sa pag-apil sa mga buhat or mga bulaton diha sa simbahan, kundili kinahanglan magpailalom kita sa gitawag disiplina or gitawag mentoring. Magpamintor ta kumbaga. Ang kahamtong mga kaigsunan sa Kristohanon, matugkad ug makita na sa kinabuhing mapaubsanon. Og andam sa pagkat-on bisan unsa kini kalisod og bisag unsa kini kasakit. Maunay tinuod mga igsuon nga Kristohanon nga miuswag ug nahimong andam sa buluhaton sa Kristohanong pagpangalagad. Nagpailalom sa usa ka disiplina o gitawag mentoring. But ipasabot sa lain pang mga lungguwahe, ni apil kag training. Naa ka sa training mga kaigsunan. Training unsaon pagpaubos, dili lang kutob sa pagkat-on, training unsaon pagka mapailobon. Kay daghan kayong mga Kristohanon ron nga gagmay ra nga problema, di nakapaubos. Siga pa kayong mata. Tinood ba na? Di gyud ka paubos. Mag-iyahanay, kuntisanay, kinsay hari. Kinsay insakto. Gusto niyang pakaulawan ang iyang kauban. Usahay sad, ug dili gani mapahimutang hasta ang pastor apilon. Maunay kahimtang sa Kristohanon sa atong kinabuhi. Unsa may naong nato ikatumang sa Dios. Kung inana ang ato ang kinaiya sa atong pagkakristohanon. Mag-ihanay ratag kuntisanay. Kinsay sakto. Kinsay nindot. Kinsay maayo. Dapat katuna na to ang pagpaubos. Katuna na to ang pagkamapailubon.
dili lang kutob mga kaigsunan sa pagtuon sa pulong sa Dios, kundi sa pag-apply niini. So aron mo hamtong ta mga kaigsunan, dili basta-basta kining hamtong nga Kristohanon. Dili ka mahimong makaabot sa dapit sa kahamtong sa Kristohanon kung dili ka moagi. Una sa tanan, seryoso nga pagtuon sa Biblia. Tinuod ba nga kita seryoso nga nagtuog Biblia? Or mubit-bit ratag Biblia kon panahon ras Domingo? Pero kanang naas inyong balay, magbudlat na lang mata, sigtanaw ng cellphone, pero Biblia, wa gyud basa. Nya, sige pangayog panalangin. Wa ka ana ilada. Mga igsuon, tun-i ang Biblia samtang makahimo pa ka. O niya, gamita ang imong kusog, abilidad, talento, ug uban pa, nga mahimo kang kabahin sa mga buluhaton diha sa simbahan. Ug siguruha nga nagpailalom ka og usa ka training para mas makatuna nimo ang disiplina diha sa pagpangalagad sa Ginoo. Importante kay nang makakatuntag disiplina. Kinabuhing mapaubsanon ug kinabuhing mapailubon. Sunod nga mga buhat nga makatabang nato aron mahamtong ta diha sa tong pag-alagad sa Ginoo. Kinahanglan naatay paghatag o pagtabang diha sa simbahan. Ang hamtong nga Kristohanon dili lang sa pagdawat, kundi sa pagpadayon sa paghatag gikan sa kasing-kasing. Doon ay mga minsay kaniadto mga kaigsunan. Kung tinuod nimong gihigugma ang Dios, dili na makita mga kaigsunan sa pulong lamang, kundi makita ni sa mga buhat. So diha giklaro mga kaigsunan ang mga angay nato nga tutukan nga mga buluhaton aron mudala sa atong kinabuhi ngadto sa dapit nga paghamtong. Kay kung hamtong ta, andam ta, sangkap ta, kapialan na ta, dili hikaw sa Ginoo ang panalangin nga giandam sa toa. Panalanginan lagi ka. Speaking about panalangin mga kaigsunan, dili lang na sa kabahin sa imuhang pagkatao. Nga moingon ra kang material ra kang gipanalanginan, nya batasan wa gid panalangin ni. Di sad na mao. Maghisgot gani tag panalangin mga kaigsunan gikan sa Dios. Package na, tibuok na. Espirituhan ng bahin, physical, material, emosyonal, wala na pasagdahi sa Dios. Giatiman na sa Ginoo tanan. So kinahanglan magtuon gyud ka sa Biblia. Kinahanglan mo apil gyud ka sa mga buhat diha sa inyong simbahan. Mga buluhaton diha sa simbahan. Daghan kay mga buluhaton diha sa simbahan. Dili lang sa pagpanglimpyo ug pagpanindot diha sa building diin kamo nagtigumanan. Buluhaton diha nga gikinahanglan ninyong makatunan. Sama na ang pag-lead sa kanta, pagduyog sa mga muawit, pag-abli sa pag-ampo, sa pagsugod sa pinimbahon, pagtudlo sa pulong sa Dios diha sa katawhan, na mga Sunday school. Nya kinahanglan mga kaigsunan, mo-undergo ka og training. Kinahanglan na ay mutudlo nimo aron mahimo kang maayo pong magtutudlo ngadto sa uban. Ang dunay responsibilidad sa pagdumala o pagpangulo niini sa matag kinabuhi sa tao diha sa simbahan ang inyong leader. Ang leader sa simbahan adunay dako nga kakuhan sa espirituhanong katungdanan. Dili lang siya tigdumala,
kundili siya gyud mga kaigsunan ang makaingon tang tigsangkap, tig-andam sa Kristohanon nga kinabuhi aron ang usa ka tawo mahimong takos angayan sa pag-alagad nga Kristohanon. So kinahanglan gyud na agi pag-training gyud mga igsuon. Ingon si Apostol Pablo, ang usa ka magdudula dili gyud na magmadaogon kung dili siya mo apil sa seryoso nga pagbansay before siya mo dula. Ang mga sundalo mo agi gyud nag-training. Kita mga kaigsunan mo agi gyud tag-training. Ang uban pod mo ingon nga kana di ay mga pagsulay training naman na. Dagan kayo mga tao nakagig mga pagsulay pero wag gyapon nakatunan. Nay mga pagsulay dili gyapon Dios ang duulan. Kung naa gani mga pagsulay, mga tao ra poy duulon. Ang mga pagsulay himuon na lang sumsuman. So kinahanglan magpasakop gyud ka sa gitawag pag-disciple. Kinahanglan gyud sa mga leader sa simbahan mo disciple gyud, mo tudlo gyud, kumbaga mo amuma sa matag tawo diha sa simbahan. Dili lang sa pagwali, kundi sa pagpangulo sa mga bulhaton diha sa simbahan. Munang kanang mga leader dili gyud na dapat maikugon. Kay dili makatabang kana bitang pagbati nga maikog man kong musugo, maikog man kong mo kuan. Agni. Kaming mga leader, mga kaigsunan, dili mi maikog nga musugo. Ngano man, wala mo'y makatunan kon kaming mga leader mahimo raming leader sa kaikog. Wa mo'y makatunan. Nya kinahanglan tang masayod jud mga igsuon sa pulong sa Dios aron makapanalipod ta sa atong pagtuo. Kantigo tang mubarog mga igsuon kos Ginoo. Nya kinahanglan sa panahon nga naay mga pagsulay like naay mo badlong, naay mo saway. Usama na sa mga lisod kayong dawaton sa mga taong dunay garbo. Ingon si Haring Solomon, ayaw badlo nga ang taong garboso kay kasiliagan lang ka. Kung Kristohanon ka, unya, nabadlungan ka sa imong isig ka Kristohanon, unya, nibati ng imuhang kinaiya, nahilasan ka, murag nalain ka atong tao nga nibadlong nimo, uyon ka nga hilasa, garboso kayo. Ang imong gisulti para niya, ikaw na'y naigo sa imong gipamulong. Kay ang tinuod nga tao nga mapaubsanon, ang taong mapailubon, sa panahon nga siya badlongon og sawayon, taas kayo na siya sa pagpamalandong. Dili na siya muriak dayon. Iyan ang pamalandungan. Now, dunay pangutana mga kaigsunan nga ang usa ka Kristohanon o usa ka sakop diha sa lawas ni Jesus, okay ra ba? Igo na ba niya nga mahimo siyang lawas ni Jesus Christ? Nga igo na lang yun siyang naminaw hangtod nga mamatay? Kanang wala say na-contributes ba? Wala say nabuhat ba diha sa iyang pag-alagad sa Ginoo? Nahimo ba siyang kabahin sa lawas ni Jesus Christ? Tungod kay mintuo siya? Kung imong tan-awon mga kaigsunan, dili gyud na igo. Kay ang tinuod dili lang igo ang pagpaminaw, ra, unya wala kay gibuhat. Dili na mao'y tawag or gitawag nga Kristohanon.
Ang tao nga igo lang naminaw, nahimo rang Kristohanon, nga wala sa gibuhat, dili na mao ang tawag nga Kristohanong kinabuhi. Ang Ginoo nagtawag sa tanang mga magtotoo, dili lamang kutob sa pagpaminaw, kundili sa pagpangalagad. Unya, speaking about pagpangalagad, do na kay gibuhat. Pangutana, do na ba kay gibuhat sa imong simbahan? Do na ba kay gihimo? Nakakontribute ba ka? Mao na'y tinuod mga kaigsunan. Atong hinumduman ang sulat ni Apostol Santiago sa Santiago Kapitulo 1:22 nga kon magbuhat kamo, magbuhata, iguran lang naminaw, apan wala buhata, ingon diha nga ayaw limbungin yung kigalingon sa pagtuo nga makalimbong kamo sa Dios. Kay di man gud nato buhaton ang ato ang atong nakatunan, giunay ra natong ilad ang atong kaugalingon. So ako ning basahon mga kigsunan kining Santiago Kapitulo 1 versikulo 22. Ayaw limbungi ang inyong kaugalingon pinagi sa pagpamati lamang sa pulong sa Dios. Inoon tumana kini. Dili lang igo lang maminaw sa pulong sa Dios. Kinahanglan tumano nato ang pulong sa Ginoo. Mo na'y giingon diha ni Apostol Santiago. Atong hinumduman si Jesus miingon diha sa Juan 15 nga ang tanang sanga nga dili mamunga iyang putlon. Munang kabantay mo anang mga tao, mga kaigsunan nga kung walay kadasig sa pagpakabana diha sa simbahan, makalitra nagkawagtang. Unya balhin na po naglaing simbahan. Balhin na po naglaing simbahan. Wala na sa kabantay nga giputol na diay na siya. Ugan na kayo ang iyang pagpangalagad. Kawang na kayo ang iyang mga sakripisyo. Kawang na kayo ang iyang mga pagantos. Muna nga samtang buhi pa, samtang makahimo pa, ayaw usiki ang higayon o panahon nga makaalagad pa ka sa Ginoo. Siguro doon ay mga pangutana, mga kaigsunan, nganong muingon, siguro na yung pangutana, nganong delikado man, o nganong dili man maayo nga mamati ra, ang usa ka sakop hangtod mamatay. Di ba kanang pagpaminaw trabaho naman na? Pangutana, nabay gisulat niya sa Biblia nga gigantihan ang tao tungod kay naminaw siya? Naday ganti anang mga naminaw nga way gibuhat? Muadto ka sa eskwelahan, o eskwela ka dito, maminaw ka, unya di gyud ka mubuhat, unya hatagan kag medal, murag doon na nay apan ng katudlo anak nga eskwelahan na. Ang ganti sa Dios isibo gyud na sa nabuhat sa tao. Munang dili maayo nga Kristohanon ta nga igo ratang maminaw. Dapat mo kontribyuta, magpakabanata, muapilta sa mga buhat kalihukan diha sa simbahan. Daghan kay mga buluhaton diha sa mga simbahan. Des inyong tigumanan. Siyaro sa inyong pagkakristohanon diha sa inyong simbahan. Wa gyud moy na contribute. Dili man na maong ang gipakita sa Biblia. Kabalo ba mo mga kaigsunan nga delikado kayo ang tao nga igo rang mamati? O niya,
hangtod kuhaon sa Ginoo. Nganong delikado mga kaigsunan? Tungod kay una, wala siya motubo sa espirituhanong bahin. Mahimong bata gihapon ang iyahang kinabuhi. Ya imong makit-an ang tao nga igo rang naminaw unya wala siya gibuhat sa simbahan. Usag yun na ilhanan nga wala siya gamita sa Dios. Ang gagamit lang niya iyarang kaugalingon, ang iyang pagkatapulan. Munang sugod karon, nakadungog naman mo ani nga mensahe niining taknaa, ayaw gayod ni ninyo pabungol-bungoli. Kristohanon mo nga igo ra mo muadtog simbahan mo lingkod, maminaw, uli. Ang tao nga igo rang maminaw nga wa kay gibuhat, ang gipakita diha nganong delikado, tungod kay wala siya gamita sa Dios. Sayang lamang ang iyang talento, sayang lamang ang iyang oras, sayang lamang ang iyang oportunidad nga gihatag sa Ginoo kaniya. Na kay talento, kabalo kang manglimpyo, kabalo kang mukanta, siguro kabalo pa kang muduyog, kabalo sad kang muhatag, pero ang imong nakatunan puro na lang pagdawat. Ang mga Kristohanon nga walay gibuhat diha sa simbahan, nagpakita nga wala na gamitas Ginoo. Pero bless kayo ka nga duna kay kahingawa sa panginahanglanon diha sa simbahan. Kay damor kang muhatag, ingon ang Biblia, damor kang hatagan. Kay gigamit diay ka ni Lord. Bless kayo ang mga tao nga gigamit sa Ginoo. Kay sa panahon nga siya mo balik, iya gyud kang pangitaon. Nganong delikado ang usa ka tawo nga igo rang maminaw hangtod siya mamatay, tungod kay walay bunga ang iyang kinabuhi. Ang Ginoo mga kaigsunan nga atong gilagaran, dili pagtuo ang iyang pangitaon, kundili ang bunga, ang resulta sa tinuod nga pagtuo. Dili attendance lang mga kaigsunan, timan-in ninyo ni kung doon na may mga leader sa simbahan nga giapas attendance report para doon ay support sa gawas. Dili inana ang atong Dios. Ang atong Ginoo mga kaigsunan, mangita siya sa bunga. Dili attendance ang iyang pangitaon. Bunga. Nganong delikado ang tao nga igo rang maminaw, tungod kay dili siya andam muatubang sa Ginoo. Ang Ginoo magpangutana gyud na mga kaigsunan, unsay imong gibuhat sa talento nga iyang gihatag kanimo. Mangita ang Dios mga kaigsunan kung giunsa nimo paggamit ang gihatag nga hiyas gikan sa Dios. Na kay hiyas, ayaw gamita para lamang sa imong panginabuhi, kundili gamita na para sa kahimayaan sa Dios. Alagari ang Dios sa imong mga talento, alagari ang Dios sa imong mga hiyas, alagari ang Dios kung unsay kaalam abilidad nga naa kanimo. Gamita na diha sa inyong simbahan. Sugod karon sa inyong pagkabati nini, adtuan ang inyong mga pastor ug ingna, pastor, unsa may akong ikaabag sa buluhaton diha sa atong simbahan? Unsa may akong ikaabag? Dili kay kutob ra ka reklamo haron matay. Kay mga matay ra man gyud tang tanang mga tao. Bisan saon natog amping ang kinabuhi, kabantay mo ni Charlie Kirk, mao ba na paglitok? Sa sige kog lantaw mga kaigsunan, samtang nagistorya sa nagamit og microphone, kay naa mag-isay programa inani gyapon,
Kipusil siya mga kaigsuna na dito sa bulletproof. Nagbis dito siya. Naigo diri sa baga o niya nimbanda sa ang liog. Bisag saog amping oras na mamatay yun ang tao. Walay tao nga dili mamatay. Sumala diha sa libro sa Biblia. Ngang usa kinahanglan mamatay ug hukman siya sa Dios. Unya ang taong patay na wala na gyoy mabuhat. Dili na siya makaadto pagsimbahan para iyang gamiton ang iyang hiyas. Iyang ihalad ngadto sa Dios. Iyang ihalad og alagaran ang Dios sa iyang unsay naa niya. Wala na'y mahimo basta kay ang tao patay na. Ano sa pa man nato ni buhaton karong buhi pata. Pangayo sa Ginoo ug ayaw lang igo pangayo. Dapat mo desisyon ka. Pwede ba nga inyohang adtuon ang inyohang simbahan ug panid-i unsay pwede nimong ikaabag didto? Dili kay ibugurang bisitahon ya siksik kay ka nindot ka ikang moadtog simbahan nya iyong simbahan nagkamuritsing lang baka maulaw ana nya mula ila muslain nga mga tao Kristohanon ko unya isa ra manindot ang simbahan kung naay anniversary naay Thanksgiving kinsa man day inyong gipanindutan ang inyong mga bisita. Dili ba ang presensya sa Dios mo'y angay natong panindutan kay makigtagbo ta diha sa Ginoo? Ako mga pagdasig, kabalo ko nga nahimo mong Kristohanon tungod kay naay naghago ninyo. Naay mga pastor nga nagampo sa Dios para ninyo. Naay mga nagwali mahitungod sa pulong sa Dios para mahimo kang masangkap, masinangkapan. Muna niingon si Apostol Pablo bitaw diha sa Galacia kapitulo 6. Tanawa ang inyong libro sa Galacia. Galacia kapitulo 6 bersikulo 5 masiguro ni. Kinahanglan magtinabangay kamo bersikulo 1. Importante gyud ning pulong magtinabangay. Kanang igo ra kang maminaw nga wa kay gibuhat wa gyud kay gitabang ana. Muna'y tinuod gyud mga igsoon nga kahimtang. Mga igsoon kun usa diretso ko dire sa bersikulo 4 ang tagsa-tagsa nga angay magsusi siyang kaugalingong binuhatan kun maayo kini magpasigarbo siya sa iyang nahimo sa walay pakigdandi niini ngadto sa uban or nabuhat sa uban kay ang matag-usa kinahanglan magpas-an sa iyang kaugalingong palasanon. Bersikulo 6. Ang gitudluan sa Kristohanong mensahe angay nga magpaambit sa iyang magtutudlo sa tanang maayong butang nga naa kaniya. Kaya ang tinuod nga maayong magtutudlo og nagtudlo naghago diha sa pagdumalag simbahan, daghan kay na silang mga panginahanglanon alang sa simbahan. Sila mo'y nakakita sa tinuod nga panginahanglanon diha sa simbahan. Sila mo'y nakakita kung unsay una ug una nga angay unahon gyud diha sa maong simbahan. Munang ayaw ninyo usiki ang talento. Ayaw ninyo usiki ang hiyas nga gikan sa Ginoo. Gamitan na para gantihan mo sa panahon nga mubalik si Ginoong Hesus. Aron kuhaon ta gantihan kaniya kay do naman kay gihimo para dili ka maluya ayaw pod mo pakig-abin anang mga Kristohanong alang-alang inagahamanggong mga Kristohanong alang-alang kana rabang mga alang-alang nga Kristohanon murag alang-alang hinog alang-alang hilaw maglibog ka sa kinaiya na ipanahon mo daig pero naapoy panahon kusog kay mo daot. Kusog kayo mudaig sa ilang pastor. Kusog mudaig kayo mudaot sa ilang pastor. Muna'y mga Kristohanong alang-alang.
nga kung makahatag maningil, makahatag mangita. Mga igsuon, ayaw ninyo usiki ang higayon og panahon nga buhi pata. Nga makahimo pata sa pagdasig o makahimo pata sa pagkat-on o makahimo pata nga mahimo tang ihimplo ngadto sa uban. Mga kaigsuonan, kinahanglan mo tubo ta. We are disciples of Jesus Christ. Dili ta disipulo ni bisan kinsa. Mga sumusunod ta ni Kristo. Ug dili ta sumusunod sa atong gobyerno. Tagalangit ta, dili ta tagayuta. Tagalangit ta. Sumusunod ta ni Jesus Christ. Gihatagan ta gasa sa pagdasig ngadto sa uban. Wala tay gasa sa pagpaluya. Ayaw klima nga kusog ka ikang magpaluya sa imong isig ka magtotoo. Ayaw ato dito kay kuan kay na. Kristohanon ka niya kusog kay imong paluya. Ikaw ray mo ani anang gibuhat nimo. Kay dili na gasa gikan sa Dios. Ang hiyas o gasa nga gikan sa Dios, pagdasig yun na sa mga tao aron magpadayon sila sa pag-alagad sa Ginoo. Nya kinahanglan magpa-disciple ka. Kinahanglan ipakita nga ihimplo ka sa imong pamilya. Dili kay magpabaga ra ka diha, sige. Kabalo kang minyo na. Kabalo ka nga di mo pwedeng mag-ipon kay minyo mong duha. Ayaw mo pabaga. Ayaw ilada inyong kaugalingon. Ayaw tudluig sayop ang inyohang pagkakristohanon. Kay ang Biblia, mga kaigsuonan, kinahanglan paminawon og sundon og gikinabuhi samtang napatas kalibutan. Munang ikaw ug ako sa ato karong panag-uban, kitang tanan gihaawhag nga magpadayon sa tinuod nga pagpangalagad. Hinumdumi, mga kaigsuonan, ikaw ug ako, kita maoy gitukod ni Kristo Jesus. Wala ta tukura para pang-attendance lang ni. Ang matag usa ka Kristohanon nga gitukod gyud ni Jesus Christ, mga kaigsuonan, kinahanglan gyud motubo. Diha sa pagtuo, diha sa gahom, buti pasabot sa pulong sa Ginoo. Ang tinuod nga sakop sa simbahan nga gitukod sa atong Ginoong Kristo, dili sa pagpambungkag, mga kaigsuonan. Timan inya, kundili sa pagpalig-on. Unang nagtudlo ko diha ninyo tanan, dili aron pasagdahan ang inyong simbahan, kundili aron atimanon samtang doon na pa'y panahon. Kay gihigugma ko kamong tanan. Atimana inyong simbahan. Atimana ang inyong simbahan. Kinahanglan, mga kaigsuonan, inyo nang amumahon pagayong. Nya, sa inyong pag-atiman, ila-ilaha ang mga leader. Kaya ang giingon man ko dinhi nga, dili basta-basta sa ding, aron dili pon makawang bitaw. Kanang giingon ni Timoteo, ani Pablo dihas Timoteo, basaha inyong Biblia, ay napakatulga. Kini kinasingkasing nako nga pagdasig ninyong tanan. Kay wa gyud moy kapaingnan kung wa moy buhaton. Wa moy kapadulngan kung wa moy himuon. Pero kung doon na mo'y buhaton sa pagsunod sa pulong sa Dios nga naas balang kasulatan, kamo gayud pagagantihan sumala sa pulong atong pulong sa Dios nga atong gilagaran. Ikaduhang Timoteo kapitulo 2. Tan-awa, mga kaigsuonan, diha sa 2. Itugyan sa mga tao nga kasaligan ang imong madungog nga akong giwali atubangan sa kadaghanan aron kini itudlo usab nila sa uban. Dili tanang tao ang ayan tudluan. Dili
Dili tanang tao ang ayan sakripisyohan. Munang mutudlo ko mong interview yun ko. Na mga kaigsunan nga mihangyo nga musod sila sa training, sa atong basic pastoral training. Pero ako silang daghan nga akong gibalibaran. Kaya akong nakita nga dili interesado. Kay daghan ang higayon nga ako nagtudlo. Ug dili lang bag-o ko nga nagtudlo mahitungod sa pag-disciple sa mga tao. Salamat ko nga ako ang mga kaigsunan nga diin akong gisakripisyohan 2018 karon naa na sila'y mga simbahan. Unya nagmauswagon ang ilang simbahan kay ako nakita nga irko na ang ilang simbahan pertinindota. So dunay 7 ka mga ilhanan atong isgutan kining mga ilhanan. 7 ka mga ilhanan mga kaigsunan nga mahimong kasaligan ang tao. Importante kasaligan. Kasaligan. Kay giingon dinhi mga kaigsunan itugyan sa mga tao nga kasaligan. So muni atong pangitaon, kasaligan bata nga Kristohanon or kusog ra kaitang mangdaot diha sa inyong simbahan. Unayon ra ninyo daot ng inyong pastor nga naghago ninyo, nga nagsigig ampo para ninyo. Murag maayo kaayo mo kaysa inyong pastor, murag daghan kay mong nabuhat kaysa inyong pastor. Murag kung kuan pa ba sa pinulungan pa sa mga tao, mga kaigsunan, may way batasan, way kabalos. So kinahanglan yung kasaligan, no? Kasaligan. So una nga mga ilhanan nga kasaligan ka masinugtanon sa Ginoo sa mga leader. Una gyud masinugtanon sa Ginoo sa mga leader. Buti pasabot makita kag mga leader nga oy nagkabit-kabit sa pahawa sa diha oy. Kaingon si Apostol Pablo sa unang Korinto kapitulo 11 bersikulo 1. Sunod mo nako, ingon nga nagsunod ko kang Kristo. Magtuon gyud kag Biblia kay ug di ka magtuog Biblia basig kanang leader nimo diha. Di gawas na sa Biblia. Gatuo ka nga nagsunod og Biblia, uniyaw aday kay basa-basa og Biblia. Ni gawas ang dinag Biblia. Perti nimong ilara. Nya kinsa may imong mahayan. Kinsa may imong pasanginlan. Inigatubang na nimo sa Ginoo. Moing ka adi ko main ani Lord, di patungod sa akong leader. Onoran ka na sa Ginoo. Dili. Munang mga igsuon ayaw pagmata og hayag na. Matod pa ayaw mo pagmatag buntag. So number 1 mga igsoon nga ilhanan nga ang tao masinugta ang tao kasaligan masinugtanon gyud na sa Ginoo og sa mga leader. Ang taong masinugtanon sa Ginoo mga kaigsunan diha na siya nabisis bulaton sa Ginoo. Dili kay ipanumangil ang trabaho, ipanumangil ang kabisi. Wala ko ka-attend pastor kay busy kayo ko. Di man na maoy tao nga masinugtanon. Dali kayong mangitag rason. Lisod kayo mangitag pamaagi. Dili lang pamati sa pulong sa Dios mga kaigsunan ang taong masinugtanon, kundili ang pagbuhat ni ini. Timan ini nyo ni. Daghan kayo mga tao nga kusog kayong murason diha sa inyong simbahan, pero lay gibuhat. Murag insakto o niya ang uban sayop. Likay ng klase nga mga tao sama ana. Ang tinuod nga taong masinugdanon sa Dios, unang ilhanan nga kasaligan kanang tawhana o kanang bayhana, masinugtanon sa Ginoo
ug sa mga leader diha simbahan. Kapahibalong mo paubos, kanang kapalo bitaw mo paubos, labaw na pod nga kabalong mo respeto sa mga taong naas katungdanan diha sa simbahan. Muna niingon si Jesus Christ diha sa Lucas kapitulo 16 bersikulo 10, ang kasaligan sa gamay mahimong kasaligan sa dako. Maunay una nga mga ilhanan nga kasaligan ang tao. Munang dili ko basta-basta mga kaigsunan kana bitang makigkuyog og mga tao tungod kay daghang mga tao nga kusog mo daig pero kusog pod mo daot. Og ayaw gyud tuguti nga usa ka nila kay wa kaanay maayong kapadulngan. Mahimong bati unya ang imong espiritu ug wala unya kay laing kabutangan gawas lamang sa impierno. Mo giklaro di sa Biblia. Sunod nga mga ilhanan mga kaigsunan, kanunay siya nga magtuon, naasay panahon sa pagtuon sa Biblia ug kanunay siyang muuswag. Dili kay Juan 10:30 ra gyud ang iyang na-memorize. Juan 10:30 or kaha Juan 3:16. Kanunay siyang nagtuon og nag-uswag siya sa iyang pag-alagad sa Ginoo. Mga tao nga kasaligan mga kaigsunan, kasaligan gani nga tao una dili tapulan. Mutuon gyud na sa pulong sa Dios. Mao na mga taong kasaligan, dili tapulan, dili yaw-yawan, dili kwintador, dili likramador. Mao na mga taong kasaligan. Bot ipasabot aktibo kanunay sa pagtuon, dili lamang sa pagpamati kundi nagapangayo kanunay og giya. Mao na mga tao mga kaigsunan kasaligan kana bitaw nangayo giya. Pastor, unsa may akong buhaton? Pero naay mga tao mayon, pastor, kanimoy buhata. May usa ka istorya mga kaigsunan nga ang pastor moabot og alas 9 na dito simbahan. Unya dunay sakop sa simbahan nga inig abot sa pastor, wa pa alas 9 na didto. Nya mo ana dayon, morning pastor, salamat kay bless kay ko sa imong kinabuhi pastor kay kanang nindot kay muwali pastor. Kani pastor ay nindot kay ni iwali pastor. Sige, nindot na kayo tuod. Dasig po ng pastor, sabay lang pastor. Nakamatikod ang pastor taga Domingo, sayo ra man gyud kaayo. Dili gyud siya mo'y mauna. Katong yung tawhana mo'y mauna. Sunod Domingo, nakamatikod ang pastor kay sayo man gyud kaayo. Adi na siya moadtog alas 9, moadto na siya alas 8. Pag abot niya dito simbahag alas 8, tuan naman po dito ang tao. Pastor, morning pastor, kani pastor, nindot kay ni iwali pastor, naagay maigo ani pastor. Nahitabo kay alas 8 tuan naman. Una-una ni pastor, adtuon ko to ay alas 7. I-advance ko nig alas 6. Pag abot dito kay tuan naman po dito. Naay mga tao mga kaigsunan dili andam sa pagpangayo giya. Pero mura bitaw magpatuga nga maoy mong giya. Pastor, mao ni pastor. Mga kaigsunan dili ka motubo ana. Dapat kinahanglan aktibo ka nga motuon og mangayo giya. Mao nay mga taong kasaligan. Dili kay magbuot-buot diha sa simbahan labi na gyud sa mga pastor. Ayaw buot-buot itaw na inyong mga pastor. Submit your leader. Love your leader. Mo nay giklaro sa Biblia. Yang kinahanglan mga kaigsunan ang ilhanan dugang mga ilhanan nga ang tao kasaligan naa sa espiritu kanunay sa paghiusa.
iyang kinaiya ganahan makinag pakighiusa, andam sa pagtabang. Kanang mga tao, mga kaigsuonan nga dunay kinaiyang na gusto nga, kanabitang gusto nga makighiusa, andam na kanunay sa pagtabang. Dili na andam sa pagreklamo. Ang tao nga kusog kay mo reklamo, dali kay makakitag rason, dili na gustong panaghiusa, ug dili na maoy mga taong kasaligan. Ang kasaligan nga mga tao, mga kaigsuonan ko sa Ginoo, mo ni bantay, nagpuyo kanunay sa panaghiusa. Dili tigpaugda og lalis o panagbangi, kundili kanunay mo apil kung dunay mga buluhaton sa walay pakigtandi sa uban. Munay mga taong kasaligan. Munay mga taong angay sakripisyohan, tun-an, tudluan, i-disciple para ang simbahan muuswag ug motubo sama sa atong gihimo niining atong pagpangalagad karos Ginoo. Nang ako mga igsoon, di ko basta-basta nga mutudlo lang. Kita ko nga kanit tapulan. Kasagaran na ba kayo sa mga tapulan, kusog kayo mo reklamo. Ang wa pa'y gibuhat, mura rabag na ay gibuhat. Pagbantay gyud mo anak, kay pagbantay gyud ta. Kay kining atong gilagaran, dili tao. Dios nga nakakita sa atong nauna. Dios nga nakakita sa ato ang batasan. Sunod nga mga ilhanan nga ang tao kasaligan, maayo gyud nagpamatasan. Ihimplo siya, panag-ingnan siya. Ang taong kasaligan una maayo gyud nagbatasan. Ang iyang kinabuhi makita na sa tinuod nga kalimpyo. Dili kay daay bisyo. Ang ayan sundon. Unya makita nato ang iyahang integridad. Doon na sa gitawag spiritual integridad. Sa gani ng spiritual nga integridad, naa kanunay ang pagkamatinud-anon, naa kanunay ang pagkabuutan, ug naa kanunay ang iyang pagkaseryoso. Ayaw kalimti ang gitawag espirituhanon integridad. Maunay mga taong maayog batasan. Muna niingon si Pablo diha sa sulat ni Timoteo, aritas unang Timoteo kapitulo 3 versikulo 10 nag-ingon dinhi mga igsuon, og kinahanglan nga sulayan una sila, og kun makita nga wala gayoy ikasaway kanila, makaalagad na sila. Pero naay mga tao nga gisulayan, nindot man, pero sa dihang nag-aalagad, garbo man. Muilog na magkatungdanan. Magbuot-buot naman lang. So naay mga taong dili nila kaya ang maong buluhaton. Sunod nga mga ilhanan nga kasaligan ang tao. Mga igsoon, ikalima na ni. Kay pitor man ni siya ka mga ilhanan or timailhan nga ang tao kasaligan. Ikalima, mualagad bisag walay ganti. Mualagad bisan walay mudayeg niya. Narabay mga Kristohanon kung naimudayeg, grabe na mo kung anoon. Murag duphan na tanang buluhaton. Pero wala na imudayeg niya, sawayon na, di na namusimba. Hunghungi ba ng imong tapad? Mura man tog ikaw o murag dili. Tinuod biya na, lisod biya kayo kanang sawayon ta. Tinuod. Pero dapat, muagi gyud ka ana. Masulayan magyud na nimo kung mapailubon ba ka o mapaubsanon ba ka. Ang tinuod nga kasaligan nga tao, mualagad bisag walay ganti. Mualagad bisag walay mudayeg niya. Kanunay niyang gipakita ang pagtabang bisag walay audience. Dili preha ng uban nga mga trabahante. Pag dunay makakita sa paspasa. Pero walay makakita sa pong pagkahinaya.
Mas maayo mga kaigsunan, limpyo ang ato ang motibo sa pagpangalagad. Dili pagpakita lamang sa tao. Makakita kog mga trabahante, mga kaigsunan nga kanang dili kwintador bitaw. Trabaho ra gyud, malipay ko. Sama ato ang mga kaigsunan nga nagtrabaho sa simbahan. Grabe paspasa mga kaigsunan ko sa Ginoo. Nya mahimo gyud silang ihemplo kay ngano. Pati ako nagtan-aw nila, murag natakdan gyud ko gamay kay katong usa ka panampungan na hurot na human ra man gyud nako ako ra usa. Ako gyud gipasalamatan ng Dios nga nagpatakod gyud ko sa ato mga kaigsunan nga maayong manarbaho ba. Pero nag-ampo gyud ko, Lord. Kanang gahini kuno ko ning atagi kuno kog hiyas sama anang ilang hiyas. Ya nangayo taon niya wan pud ta mubuhat, di po na mo hitabo nga mo abot. So ako pong gitinguha gyud nga musaka-saka po ko nagbalay-balay pero sa panampungan. Ko salamat sa Ginoo nakahuman sad ko. Nya mo ingon pod ang mga kaigsunan ninduta na sa atong simbahan, pastor. Glory to God, no? Hallelujah. Sunod mga igsuon nga ilhanan nga ang tao kasaligan anda mo dumala og motudlo sa uban. Dili kay igo rang magkat-on. Pastor, tudloy ko. Pero dili day mubuhat aron ang uban makakaton. Kung gitudluan ka, ang rason para motudlo po kas uban. Si Apostol Pablo ni tudlo kang Timoteo ug si Timoteo mitudlo ngadto sa mga tao ug ang mga tao motudlo pod sa uban. Sama pod ni Tito. Sa Tito kapitulo 1 bersikulo 5 miingon si Apostol Pablo, gibilin ko ikaw sa trabaho nga wa kong pamahuman. Pagpilig mga pangulo sa matag iglesia, sa matag lungsod. Diha giklaro mga kaigsunan nga ang tao nga kasaligan siya nga tao nga dili lamang sa pagpamati kundi andam kanunay siyang musangyaw. Andam siya kanunay nga mudasig sa uban ug andam siyang mutudlo niini pero magsugod na sa pamilya. Munang kamong naminaw karon mga kaigsunan, sugdi diha ang inyohang pamilya ug tudlo sa Biblia. Bible study, basa, memorize, pagkaninduta biyang paminawon nya iblis mo sa Ginoo ana. Pero og Kristohanon mo niya sige mo inambitay, sige mo inistoryahanay asa dagway ko mangutang ani ugma oy. La sige istoryahanay. Sige mo istoryahanay di man pa iminyo nang gibasag Biblia. Dili kay sige mo og pakisusi nga asa dagway taka loan na ni ani ugma. Di na lang ba ko ka loan balik atong ko ang kuan kay wa pa ko kabayan. Mga igsuon, basa mo Bible. Pagtapok mo diha sa inyong pamilya, basa mo Bible. Kay doon na mo'y padulngan anang amayo. Muani mo ana. Mao nay mga taong kasaligan, anda mo dumala o mutudlo sa uban. Kanunay siyang moapil sa pagtuon aron pagkat-on niini. Mga igsuon ko sa Ginoo, mo nay mga taong kasaligan para itudlo po nila sa uban. Nagkat-on sila dili aron ibangi sa uban. Nagkat-on sila dili para ikupitensya sa uban, kundi itudlo usab kini nila ngadto sa uban. Katapusan mga kaigsunan nga ilhanan nga ang tao kasaligan upadayon bisan na ay mga pagsulay. Dili lang kasaligan sa panahon sa kalipay, kundi kasaligan ug mupadayon bisan sa kalisod. Walay gipili nga panahon. Importante na kaalaga sa Dios nga atong makagagahom. Ang gikinahanglan mga kaigsunan sa atong Ginoo kasaligan. Ako nagtuo mga kaigsunan nga sa imong pagkakristohanon ug sa atong pakig-uban karon doon na kay nasabtan. Akong hangyo, tingog niining mga taknaa,
Ayaw ninyo pasagdahi ang inyong simbahan. Ayaw ninyo pasagdahi ang inyong balay tigumanan, balay alampuanan. Ayaw ninyo buhata ang kasagaran nga na himong nabatasan sa unang panahon. Nga igo lang mo, isa lang mo nindot, pintalan, nindot kayo kung no ay mga selebrasyon. Kaya ay mga bisita gikan sa nagalaing mga lugar. Imanhiman kung walay mga bisita, ang mga basura nagkadiiyara. Malimpyuhan rag Domingo. Mga igsuon, dili na batasan sa tinuod nga Kristohanon. Dili na mo'y batasan sa tinuod nga taong kasaligan. Sugod karon. Pwede ba nga inyong lilion na inyong mga simbahan? Pangutan ay inyong mga pastor, daghan naman kaitag pamaagi aron makapangutana ta. Pwedeng mo chat, pwedeng mo text, pwedeng mo tawag. Wala na hatod-hatod og sulat, ipadalas post office, isulod og email nga sobre. Perting langana kaniadto karon. Pilaray pislit sa cellphone siya rog di mo ka. Pero kung dalo sa hadlok ay tihik ug hakog gani, di gyud na. Mga kigsonan, minaw tag usa ka awit dayong mubasa ko sa inyohang mensahe para ato ang tagaan og pagtagad. Labaw sa tanang butang diri sa tong programa nga ang pulong mo kinabuhi ko. Pasalamatan ng Dios usas ato ang mga igso kaila diri nakadawat og transistor radio. Salamat sa Ginoo nga naminaw siguro siya karon sa ato ang programang pulong mo kinabuhi ko. Maayo nga pagpaminaw sa tanan, dalaygon ang Dios nga paday nagpanalangin. Si Janer de la Rosa Estante, good evening. Si Gian, maayong gabi. Og si Bipo Gandang, amin pastor, praise God. Si Rose Bisin, amin daghan gyud ko nga nasabtan pastor. Salamat sa Ginoo. Si Giovanni Opon, maayong pagpaminaw. Dios magpanalangin. Ako kamong gidasig sa pag-share sa atong programa. Kay sa inyong pag-share mga kigsunan, nakita ni sa Ginoo kamo pagabalusan. Di ko igabaylo ang presensya mo. Mayo nga pakiguban ni Numalin Alpuerto Katakutan. Thanks God sa imong pulong Ginoo. God bless you always pastor. Salamat kayo. Kay numdum ko sa akong pastor, sa ako ang maestro si Sir Katakutan. Samtang eskwela ko sa CBPC kaniadto nga karon na orso na. Ay numdum ko sa akong maestro Katakutan nga moingon dayon to siya nga, John, ilantan day ka. Adto ako sa balay, tagaan ti kag bugas. Abutan kay to kong maestro. Maestro na ako to sa Pilipino. Unya iyaday ko nga suguon og kanang papintal sa mga electric fan, palimpyo sa mga electric fan. Unya tagaan dayon ko niya, moingon day siya nga pang snack. Dong John, mo to naka abag-abag pud sa akong pagtungha kaniadto. Si Gina Kamahalan, maayong gabi. Si Rose Ann Pisan Gulo, naay uban Kristohanon pastor, sakit palandongon, busy kayo sa kalibutanon, buluhaton kay sa langit tong buluhaton. Pag sa balay alampuana na ay tagbo, halos walay mutagbo, mutambong, mutabang, dili aktibo, pero kalibutanon lihok grabe ka-aktif. Muna nga muani po na sila ana, anihon po na nila. Importante kita padayon og doon na tayo gibuhat, dili na to itandi ni soban. Mag-uol man ta pero ato nang ilipay diha sa pagkamaayos Ginoo. Si Nida Naro Tamba, maayong gabi. Si Rachel, thank you Lord sa imo mga pulong ug mensahe. Si Pulding Pontilio, maayong gabi pastor, maayong gabi ninyo brother Pulding. Si Nida Naro Tamba, na bless ko sa pulong sa Ginoo pastor. Salamat kayo.
Si Alpinciano Manukan, salamat sa pulong sa Ginoo, Pastor. Praise God, Pastor. Salamat sa Ginoo. Si LV Gaviola Lopez, good evening, Pastor. Prayer request po. Ako, Pastor, manormal sa balik among trabaho. Ang Dios magapanalangin ug ang Dios magatagbo ug magatubag kanato, Sister LV. Maayong gabi ni Gian Coquelia Anib. Good evening, Pastor Gideon. Kada request kong kanta, wala higayon. Salamat. Salamat, Pastor. Nakapaminaw ko karon. Medyo na busy jud ko karon, Pastor, kay eskwela, pero nag-replay na lang ko, Pastor, pagmata. Kay hatagan kag kalampusan sa Ginoo. Bisan na ako gibuhat karon, Pastor, nag-reporting pero naminaw gyud ko. Itabangan kas Ginoo sa imong pagtungha. Si Ricky Rakasa, sakto gyud ang tanan, Pastor, walay gisayloan. Dayag gyud ang tanan. Salamat kayo, Pastor, og sa tanan nga namati. Ay pagiguba ni Maria Hili ni Hamil Ngoho. Mayong gabi, Pastor. Salamat sa mga mensahe. Daghan gyud ko nga na hibaw-an watching from Dawis, no? Salamat kayo sa tumakisunan dias Dawis. Si Marilyn Oration, thank you, Pastor, sa pulong nga imuhang gitudlo karon. Diin dako kaayo kahimuan sa among mga bulok kakulangan. Uban ang uban dili musimba kung walay pastor. Importante gyud mga kaigsunan, ready gyud bisag wala pay pastor, no? Si Elsa Bacares, ayong gabi, Pastor, pwede request awit makalangit oras alas 9:26. Dili na siguro nako matagad pagtagad ang inyong mga request nga mga awit makalangit. Pastor, pwede mo request ako na nibasa. Okay ra ba, Pastor, diri ra ko sa balay musimba kay nausab ako kinabuhi diri ra ko social media nakamata. Importante mas maayo makabisita kag mga tiguman, pero kung gikinahanglan nimo nga sa imong sitwasyon ug unsa makukabalog unsa gyud imong sitwasyon, walay gipili ang Ginoo. Importante kinasing-kasing gyud ka nga nag-alagad niya. Importante kay na si Nicanor Sodaria, salamat, Pastor, sa pagpanambagon base sa Biblia. Mayo pakiguban ni Jocelyn, salamat sa walay lipod-lipod nga mga mensahe, Pastor. Kinahanglan na mga kaigsunan nga manamilit ko sa itong programa. Kapan sa dili pa ko manamilit, kinahanglan tang magpasalamat sa atong buhi nga Dios sa mga mensahe nga atong nasabdan ug nadunggan sa atong panaguban. Ako kamong gihangyo sa paglitok ug mga pagdaig pagpasalamat sa pagkamaayo sa atong Ginoo. Magampo ta. Amahan na mo nga Dios sa magkagagahom. Salamat, Lord, sa imong mga pulong. Nga din imong gisugilon ang mga butang nga amo karong nasayran, mahitungod sa mga taong kasaligan sa kinabuhi nga diin kami nag-alagad kanimo. Salamat, O Dios, nga imo guide kami nga gipasabot sa angay namong matunan ug angay namong buhaton, diin unsa may mga hiyas nga among naangkon amo ning gamiton sa pag-alagad kanimo. Dili na mo ni ihikaw ug dili na mo ni idalo kay kining tanan gikan og alang lamang kanimo. Salamat, O Dios, sa mga kapastoran o sa mga leader sa mga simbahan. Imo silang amumahon sa mga pamaagi nga imong gibilin sa balang kasulatan. Katong nagsangyaw, katong nagtudlo o katong nga nagwali, padayon nimo silang giatiman o padayon nimo silang gipanalanginan ug imong gitagbo ang ilang gikinahanglan. Sa tanan nga nagpagamit sa imo mga pamaagi, we declare blessing kanila, magabalos ka sa kanilang kinabuhi, Amahan. Padayon nimo panalanginan ang ilang pagpanarbaho pang negosyo, tungod kay imo masilang gigamit sa pagsupply o pagtagad sa panginahanglanon sa imo mga alagad. I declare blessing right now. Bisan pa, Ginoo, sa amo makigsunan nga mamahulay niini nga kagabihon, ikaw, Dios, magauban magatiman. Ang magsalig diha kanimong kinabuhi, dungog mga pagday, himaya, pagpasalamat alang lamang kanimo, Amahan, sa ngalan ni Jesus. In Jesus' name, amen o amen. Oras na sa akong pagpanamilit, mga kaigsunan. Kini inyong igsuon, Pastor Gideon, moingon na usab sa atong nga programa, ang pulong sa Dios atong kinabuhi
ang pulong mo kinabuhi ko. God bless o good night sa tanan. Mga pagday, mag-aawit kanimo amahan Jesus. Magahalan mga pagday, mag-aawit kanimo amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan. Ihatan nimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdai, kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdai, kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan. Iha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon ngani mo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon ngani mo. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan. Ihatan nimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah.